diri. So nagkita mi sa akong kauban diri. Ayan oh. Bisaya yapon, Bisaya. Bisayang dako yapon. Pandamay. Bisaya nga nakaabot diri sa Manila wa. Baklay gikan sa bukid. Oo. Ay, gikan mi sa bukid oh. Nangumpra pa mi kuan. Bingala. Oo. So, gikat-kat pa na niya sa ano sa punuan. Ginawat. Damay. So karon pauli nami na gikan man ko sa Star Mall, baklay-baklay na natabuan na ako sila. O tingala lang ko kay naglingi man na lisod man kay mailhan kay nakamas ba. O nagkatawaha man tapos mga baga nang kadig mga buhok god. Kay na quarantine. Mo man ako gitutukan. Dati mga kauban man rin ako din sa trabaho di. Ang damay. So mo ni baklay-baklay mi kay walay masakyan. Yung tingon po diya bay. Ano pa rin na boss? Oo. Maura to kay lisod kayo ang pobre mo na nga Manggaray mapalit ba? manggara gid ang mapalit ba. Tapos Sinuha pa yun, kinatkat pa sa kinatkat pa daw sa silingan madamay. Oo, nakakulo ka manggaw. Pilot yan. Oo. Lutya unta to, lami yapon gitong lutya. Kaso gibaligya na Manila. Tabira ka na ba ba? Ha? Tabira. Ay, tabira kahapon ba? Ah, tawag niya na tabirak ko eh. Oo, tabirak lang yun ta, alam yun ta kayo. Kahapon na to, binitan to. Hala, gisugo mo rin ko sa mga asawa niya. Magbinignit man daw ang tami. Biligpit na. Ang damay, nalimot ko. Nalimot ko, naurot ang daw ang kwarta ko. Dira ka lang bili ba yun? Ha? Dira ka lang bili. Pwede makapalit din ako. Palit pa lahat. Ay, kamuti. Dagan niya pa, kompletos la diya. Kamuti, sagi. Damay. Makasabay ko kanina sa akong asawa karon ako kapalit. Anak ko naman. O ano mo mga kauban no. O tara o. May panggi quarantine no, nakapalit og rice cooker. Oh, di ba? Isa ba ote? Ay isa o, membro daw ko no sa kuan. Maot nga tayo. Damay. O wala, apit na tayo, apit na may makabot. Apit na may makabot sa among kuan, mansion. Paano masabi? Kaya among subdivision man good, grabe ni kay strict among subdivision nga giabangan. Palo ba ka? Mayaman pud ba mi? Dili ba basta-basta. Oh, mga security oh. Mga armed force mga armed force. Ayan oh. May pa sila na kaon. Labas mo, boss. Para hindi ka na nasisita doon sa babae. Ayan. Ayun, kailangan na ano, spray. Alcohol alcohol nga para pawala sa kuan ba mga demonyo. Kaya sa amo kay demonyo ga sige kuan ba sunod-sunod. Oo. So na namin nakasulod namin sa among mansion. Kani dire yung subdivision ni sa mga kwartahan. Ang kwartahan nga tag-ang dire nakapuyo. Politiko na. Mga politiko ni dire. Grabe. Kung makasulod mo dire ninyo makita ang pinakadagko nga balay. Daghang sakyanan mga service, mga daghang service mga tao dire. Na bay, dire ra ko. Ayun. Tara. Na sila. Nilakaw na. Sabi ko nun, ilan mo 30? Alam mo yung kinawa? Hindi ako nakakuha doon. Dahil doon, takin na doon. Ha? Galing sa palengke. Nabalingki ka? Oo. Nakita ka bukas na enrollment. Na, wala. Wala ni. Huwag kong kapas. Ayun. Kapot na ta. So,
Cheers to the wish you were here, but you're not. 'Cause the drinks bring back all the memories of everything we've been through.